Bayad ka, ma'am, o kung sa may plano nimo, ma'am? Mubayad man ko. Mano mag-video-video man ka. Ikaw man ang Ako salamat. naman to, Tanawa, na trending na akong balay. Pati akong pamilya na damay sa imuha. Ipakaana, ma'am, na nagdaghan nagpa-picture sa inyong balay. Kung naman mo inaanaman ka. Kung gibayaran ka ko kunin mo, di unta wala na unta ni karon. Sala ko na. Di man ko satisfied ko sa imong gi-deliver. Napang isda nga gi-deliver nimong escabeche parehan nimong naong. Panos. So salana ko na nga, ani akong naon. Salanan nimo. Salanan nimo. Waay ko magito yung election game, pag ikaw na lang nagito yung election. Kakita bitaw ka nga lechon na ako ni makaon dito kay imong ipambili sa kuha dili ko satisfied. Dapat ka nga pagkaon. Satisfied sa imong baga. Wala man ka gisugo nga mag-order dito. Kisa nagsugo sa imong magbisita-bisita ka dito. Kisa ko nagsugo sa imong magpa-deliver ka dito. Ikaw ay nag-order. Ikaw ka po na nag-deliver. Oh, bayari ko. O ikaw po na ikaw mag-refund. Kuyawan mo nung ikalaan naman ito ni mo, Di ma'am. ba kaon minimo panos? Paano sa imong mata? Ganina rin ako ito na ano siya, holding time, ma'am. Kay dili na siya pwede nimo i-question kung yung mga anak. Holding time mo sa holding time. Kanang dili pwede mapanos nga, i-deliver nimo nga kabalok ka kung unsay di fresh o not fresh. Ay Kabalok kung kung ilala mga ang mga anak, ma'am. fresh. Sa nag-deliver palang panos na kay Kagnaw. What more imong pagkaon? Ngano gina-compare man na nimo sa kuha ang mga pagkaon? Ako ni kaon? Alangan kay mo gawas man na. Ang pagkaon na fresh pag magunitan og panos, mapanos na. Kuyawan nimo no? O salanan nimo. Bayad ka dili. Kanang 9,000 nimo gamay na kay na. Gamay ra jud kay imong nabayad, kulangan pa jud ka. Mao gani. Hindi ka man mahusay. Dili jud. Dili padayon ang kaso. Sir, kung nag-order ka sa dito, anong ihapon, sir? Madali lang ba? Oh, nalang po sa i-deliveran mga panos na punta. Chicken cordon, okay, sige po. Dili, oy. Mag-order na kung sinatawag. Palaban ka, di ko mahadlok. Dili, wag kung sa hardlock. Dili nyo ninyo mahusay, ma'am. Dili. Dili. Ipadayon ako ni. Ipadayon po na ako. Kasi kaso- I include my right because this netizen, I tell you, they bash me, my family, and the family in the bashing. And the bashing family is the low. I'm the victim. Pabribe-bribe ko din mo lang isang kasakong bugas ni di na ko. Yung isang kasakong bugas dapat sa kuhaan lang ni siguro ni. May paghilom nila. Mura na kagpantat na iskabitsi og nawong. Ayaw na, ma'am. Mura kag isang kasakong bugas kung may pagilungag na lang siguro ka. Ikaw po, may pagkiprito ka, di-deep fry na imong nang. Tusok-tusokon. Ulang na nakabungot, pantat ka Ma'am, mo. nagtawag, may nagtawag, ma'am. May nagtawag, ma'am. Ya, nagtawag tira! Kasi patira, ma'am. Bayad din ka dapat, ma'am. Kung babayaran ako nimo, ikaw na makakaupanos. Palibasa sanay ka makakaunog yung nana. Bright pa ka ito! Kabalo makakaw sa balance! Balance. Bubalayad ka nga, panos hindi kaon? Maski pagkanoon to ni mo o dili, bayari ko! Kuya, I-order mo to ni mo! Ikaw ay nag-deliver. You are the responsible So of ang the mag-deliver pa karon order. ang magbayad o sa kabugo ni... Uy, Diyos ko, ma'am, asa na yung mong utok? Ikaw asa imong dako kang utok, dako kang abtang pero way sunod. Ulaw po ta. O mao kini mga kaigsuunan, wa pa jud sila na-resolba. Bayaran di ko ni mo, ma'am. Unya na lang nato ni ikuanan mga kaigsuunan. Kita ta. Balik na lang ta sa sunod nato na kuan mga kaigsuunan. Wa pa jud sila nahuman. Salamat kaayo. May gabi kanyo katanan. Hello, kumare. Yes, may party tayo. Apa i-deliver na dito ginagawa. Sige po, order. Sige, Hello, kumare. pizza chicken cordon to inyong orderon. Oo, kumare, may party tayo bukas. I-deliver Magpa-deliver na tayo siya. ulit, ha? Sige po, Sige, salamat. friend. Bye. I-deliver lang dito. Okay, thank you. 1 hour later. Hello? Hello? Hello, si ano ne? Yes, Hello? ma'am. Ako ni po. Okay, mag-update lang po kung sa'yo nahitabo sa inyong pag-istorya sa barangay Batok sa Lechon. Nabayiran na ba ka? O kung sa mo maistorya? O kung sa mga comment? O kung sa dapat ang buhaton? Ako sa! Aw. Ako to nga
nagatubangay mi nya pagkahuman ni gisugo ko ni Sir Rapi nga dili lang daw nako siya bayaran sa kay murag musukol man jud tong sinawa unya ni pagatubangay namo dito sa barangay ni demand siya nga moatubang daw ko nya maski nagatubang nagud ko na abi niya nagtalikod ko nya maotto niya to pagatubang nako mura daw gihapog likod mo to ginungagan na lang pud nako ang kaso na pud niya kay discrimination man to under 9165. Uy, nagbuot-buot ka article. So ibig sabihin ana siya nga mag-atubangay mo pero nag-expect siya nga nagtalikod ka. So ang tanaw niya sa imong naong lubot. Mura ganig buang. Mo to gidungagan na lang nako yung kaso. Mo sa man iyang kaso? Discriminancy. Discriminancy? Asa man ang nakabutang ng kaso? Bago man nang gibuhat ma'am, dili nang tamangutana di man ka barangay. Buot-buot na pug ka. O unsa man imong maistorya? Unsa may mga naistoryahan pa ninyo dito? Daghan ma'am. Unsa man? Tubaga. Chismosa lagi ka ma'am nga kami may nagatubangay. Reporter ko. Ay sorry. Kuan ana siya nga bayaran daw lagi ko niya pero niya ana siya nga ana to iyang mga parinti daw kunalan daw yung mga parinti dire kay ana siya nga dili daw ko makagawas daw sa muang balay. Nya kumusta man imong kinabuhi karon? Okay naman ma'am, medyo daghan ko pangita og chicken cordon. Maingon ninyo nga trending na kayo mo. At the same time nagpasalamat ko kay daghan kog order nga chicken cordon. Nya at the same time samukan ko kay daghan kay sigig panawag sigig pangumusta niya sigig pang chismis. Pero gipasagdan na po na ko man kay basig mga order po. Na-stress baka ani nga na sitwasyon na? Okay naman ko ma'am, medyo nakatulog na ko. Dili stress ka. Okay na ko ma'am. Stress lagi ka. Ikaw na lang pag business be. Stress ka. Mao gani stress gani ka ipag okay ka. Stress ka. Paano mo nasabi? Klaro kay sa imong dagway stress kay ka. Dili ma'am, natural ra na ma'am. Stress lagi ka. Ikaw, kung ikaw good, ako naman ka ma'am. Stress lagi ka. Inagnatural ra na? Dili na natural, stress ka. Nga naman. Grabe. Gi-interview ta ka, nag-helmet ka. Wala, dili na ulo na, katok. Ay kung iladag ulo na. Napakay pangutana ma'am? Daghan. Kuan lang ma'am kay napay next episode. O sige, ina lang tong mga nag-order. O so may ingon mo sa mga nag-order. Sa mga nag-order, daghan kayong salamat. Dili na ko i-deliver hangtod dili sa jud ni ma-fully paid kay delikado man god basig ma. Katong mga nang-order sa kuag chicken cordon, kuan lang kuan nga daghan pa man kog laing putahe nganong kana para man jud inyong orderon. O daghan po kayong salamat kay Idol Rapi o sa imuha ma'am sa pagtabang. Ipadayon ako ang kaso kay dali kay kwarta. Mangutang lang ko kay Rapi. Sige, salamat. Salamat ma'am. 6.5 hours later. So mga kaigsuonan na ako diri karon sa balay sa Madam, ako siyang adtoon karon para sa eksklusibong interview. O nag-live ko daan para di na siya kadili na to. So akong sudlon si Madam. So na si Madam dito lingkod. So ato nang interviewon si Madam. Mura siya ka ng itlog nga kanagong baligyaonon nga murag isa ka tray. Madam, may ngapon. Yes, good afternoon. Ako dai si ayaw lang kog kuan na. Di lang ko magpaila, Madam. Naku, di ka magpaila. Usa ka kapagkaila. Unya na lang ta mag-ila-ila kay magkaila yung gihapon ta. Ngayon sa may tuyo nimo. Ako dai itong reporter, Madam, gikan sa Cebu to Davao, nya Davao to Cebu. Nya mangutana lang ko Madam regarding Davao to Cebu. Mo istorya kag tarong o iparok ta kadira Madam. So karon Madam mangutana lang ko kung unsa imuhang maistorya against sa mga tawo nga gihimong tourist spot ng inyuhang panimalay o gihimo pa jud daghan pa jud memes
memes ang inyuhang mga hulagway. Unsa imong mong maistorya na, ma'am? Isa lang akong maingon. Unsa imong maingon nga gihimong tourist spot ug isa sa pinaka number 1 tourist spot ng inyuhang balay diri sa Cebu? Listen all, listen all. I am just a victim. Again, I am just a victim. Los lagi. Use your social media wisely, because I tell you, Unsa man imong itel, that madam? ignorance of the law excuses no one but you. Wala ba kayo bangutana? Unsa man ang imuhang masulti nga daghan kayo gihimo nga memes ang imuhang hulagway, madam? Nakasagot ka sa akong gitubag? Wala. Buhul ka nga reporter. Ang imuhang tubag, madam, layo ra kayo sa kupangutana. Unsa ang imong masulti? Bisayaon na lang dahil nimo patag English pa man ka bro magkag-correct. No comment. Please. Isa lang akong maistorya. Di mo na ako kaganin si tagbalik-balik diri. Ginakalas-kalasan mo akong oras. Sorry, madam. Pero Basta ako mangutana lang ko, victim madam. na ko diri. Kasabot mo, biktima ra ko diri. Pero mangutana sila, madam, asa day ang chicken cordon murag busog lagi ka karon. Ang chicken cordon, ayoko yung pasangin di kung asa nabutang ang chicken cordon. Kaya ako naga-diet ko. Dili ko nagakaog chicken cordon. Kay vegetarian ko. Yung ano nagpalitsyon daw ka, madam, kung kabalo ka nga vegetarian ka. Akong bisita. Vegetarian man daw mo tanan, dam. Unsa to ka tinuod? Mo kang i-display na lang ang lechon. Nganong murag nakuhaan man daw to, dam? Naa ka dito? Mao may chika. Pataka kag mama dira. Hawa diri. So, gipahawa na ko ni madam. Dili na lang nato siya disturboon basig ma-appeal pa ta sa kaso. Bye-bye, dam.